Sumao to. Nga gilantaw nako si Charlie. Taman sa natabunan siya sa mga tao. Wala ko nigukod niya. Wala ko ni pugong sa iyahang paglakaw. Bisan pa man, nga naay part sa kong heart nga naglaom, nga makahuna-huna siya sa unahan, og mobalik siya. Nasakitan, og napasakitan yun ako siya. Katunga sa kong pagkatao ang nagmahay. Other part kay nag-ingon nga, tama ra siguro nga gibuhian ako siya, kay dili pa man pod ko ready sa commitment ug demands niya sa mong relasyon. Pero ang kuno nako nga naglaom ko. Naglaom ko na base nadala lang pod siya sa iyahang emosyon. Pagkaog madamlag, ma-okay naming duha og balik. Sumotong nibalik ko sa grupo ug wala si Charlie dito. Nangutanan ako nila kung unsang orasa mi manguli. Natingala sila og nangutana kung naunsa ko. Nagpalusot ra ko nga galabad akong ulo. Wala ko'y giangkon. Wala pod ko nagpahibalo nga nisulod si Charlie sa diskuhan. Dili na ko gusto nga maputol ilahang lipay-lipay tungod lang nako. Mangingon ra ko nga magpadaplin lang sa ko. Ug ipadayon lang nila ang sayaw-sayaw sa tungod. Lami na kayo ihilak og taman. Pero nagpugong lang ko. Nagtan-aw ra ko sa nagkuguliyang na mga tao sa tungod. May pa sila kay malipayon. Pero nakahuna-huna pod bitaw ko. Nakinsa pa man kaya sa mga tao didto ang sama nako nga hawod lang magpretend nga okay ug malipayon pero pareha pod ay nakong nasakitan sa sulod. Wala na mi nagdugay kay dito sa diskuhan ug namaktas na mi pauli. Saba kay sila pero ako kay hilom lang nga naminaw nila. Abi ra pod nila nasakit ra gyud ko maong nahilom ko. Motong pagabot sa balay, didto ko ni hilak og taman-taman. Hingato di ay. Pero sala man pod nako, hindi may ra gyud. Haguan ta. Pero bisan pa man sa nahitabo, naghulat gihapon kun Charlie. Naghulat ko nga pagkaugma kay mag good morning gihapon siya. Naghulat kong muhangyo siyang magkita aming duha og magistorya. Naghulat ko nga moingon siya nga, sige, musugot kong dili na lang sa nato ipahibalo atong relasyon. Basta magbalik lang ta. Gihulat na akong ipafeel niya sa ako na siya ang mopaubos og mosabot sa mundo. Pero sama na ako nga kinamanghuran pod, mga taas mi og pride duha. Ni mata kong walay text bisan isa kaniya. Gusto na ako siyang i-text. Pero unsa akong angay na ingon. Nasulod ra pod sa kong utok na basin didto ra gyud mi taman. Or dili pa kaha basin kinahanglan pa mig panahon do. Sumao to. Nga nagtambay ming magbarkada sa tindahan nila Alpha pagkaugma. Kuyog na ako si Trina og Ayan. Nalingaw ra may istoryahanay didto og taod-taod lang kay nakit-an nila si Charlie. Maong ilahang gitawag og gipaduol. Gipaabot na ko siya nga motan-aw sa kuha, pero mura gyud og wala ko nag-exist didto. Gitan-aw nako na iyahang kamot nga nay bandage. Nangutana silang Alpha kung naunsa ang kamot ni Charlie. Itubag ra pod si Charlie nga wala ra. Nabangga ra ni. Sumoto nga daghan gid kay sila pangutana ni Charlie kay lagi di sila motuo nga nabangga daw. Naminaw ra ko nila nga sige tinubagay. Gitan-aw ra po nako si Charlie pero bisan isa ka siplat or lingi sa kuha. Wala gyud. Nangutana pa sila kung anong wala miadto sa diskuhan si Charlie. Gisungog pa na nila si Charlie about kang Stella. Nga basin daw gibasted si Charlie ni Stella. Maong nasamad iyahang kamot. Ug mao ko nung wala siya midiretso sa diskuhan, kaya nag-istorya daw sila ni Stella. Naminaw ra ko nila nga sigig tinubagay. Wala ra pud na ni tingog si Charlie, pero wa man pud nasuko. Wala pud ni deny. Wala pud siya nagpahibalo nga naabot siya sa diskuhan og nagkita pagani mi didto.
Nagkaistoryahanay pa na sila about sa kong ex. Tana sila sa kuha kung anong gabulag domi sa kong ex. Nakabantay po na sila nga wala mitingganay ni Charlie. Mitubag ra po si Charlie nila nga naminaw rami ninyo. Og nagpadayon pa yod ang tubag-tubag nilang Ayan og Trina. Wala kami naningog ni Charlie hangtod sa nahuman mi dito. Wala bisan ka isa nga ni sampit si Charlie sa kungalan. Wala pa yun siya ni tanaw na ako. Sakit man di ay. Hangtod sa nibalik ko sa lungsod, nga Domingo pa lang sa hapon. Wala naming Charlie maong di na ko angay magpalunes pa sa buntag, kay basin niya og di na ko niya agion sa balay. Nilaom ko na didto ko niya istoryahon sa lungsod. Naghulat ko og mo text siya nako, pero wala gyud. Sa parihong adlaw og oras sa schedule na mo dati nga magkita sa dike, gihulat na ko siya dito. Pero wala siya niabot. Adlaw si Mana bulan. Og padayon nga wala ko niya tingugi. Bisan kaysa. Usahay na lang po siya muuban sa mua kung magtambay mi sa gawas. Kung ginapa-feel niya na wala ko nag-exist, ginapa-feel po na ako nga walay nahitabo sa mundo. Wala po ko nanampit siya bisan kaysa. Wala ko nagpakita og kasakit bisan pa man kabaliktaran ang akong gibate. Basta naa siya sa kondol. Nabtan og pila ka bulan na padayon ming ingon ato sa usagusa. Bisan nay okasyon og mag-abot ming duha, mura mi og di nakaila. Hangtod isa na kaadlaw, nakita na ko nga naay back ride si Charlie. Si Stella. Amazing, di ba? Og ni Bea Alonzo pa. Time is the ultimate truth teller. Pinakasakit sa tanan kay ang matinuod ang imuhang duda. Makaingon na lang ka nga tama siguro ko sa sugod pa lang. Nagdali siya kay naa may reserba. Hangtod sa naabot ang bakasyon og nagpahibalo si Alpha na mulag og balik si Lima sa mua. Nagtapok mi ato nga magbarkada ug gusto ni Alpha naman laag daw mi sa underground river. Sa moto nga nag-set mi og date kung kanusa, mga dadunon og mga pagkaon. Ang sabot, ikuyog kung kinsay gusto mo kuyog. Ug ang Charlie, gikuyog niya si Stella. Siguro kabalo ko kung unsay purpose niya. Siguro ipamukha sa kuha kung unsa ang kalidad sa relasyon na ginaingon niya nga deserve niya. Relasyon nga proud sa tanan. Walay tago-tago. Walay gikahadlukan. Kalidad sa relasyon na wa nako nahatag sa iya. Sa moto nga nagtapok mi ana silang Alpha. Daghan ming uban na. Ready na ang mga motor, ready na ang tanan. Nisabay ko ana sa kung isa kay Gaga. Naabot mi sa starting point o gibilin ra namo ang motor sa may puro. Mura og gisunog nako akong kaugalingon dito. Murag papel nga gikunis-kunis ako ang kasing-kasing. Lami na kayo hilak. Lami na iuli sa balay. Og samtang nagbaktas mi, kaya nagpauna man na silang Charlie o Stella. Mura ra kog spectator silang duha. Kada bitaw nga naay lisod na tikangon, naa si Charlie nga mo offer og gamot kay Stella. Sa pagpangaon po namo, iyahapan ng giservan og pagkaon si Stella. Lami lagi pang ipunon ang mga stalactites o stalagmites dito sa kilid nako o giitsa sila. Kung unsa ang pagsilbi ni Charlie sa kuha sa panahon nga nanlaag mi na kami randuha dati, ginabuhat na niya kay Stella. Ang dating swerte nako, nahimo nang iya kay Stella. Hinoon buta nun po ang babae, dili siya lisod higugmaon. Pag bisan nun saon pa na ako og lingaw-lingaw og katawa sa gawas, di na ako ma-fake ako ang gibati sa sulod. Tumang kasakit og pagmahay. Ug hangtod niabot na ang time nga hapon na og kinahanglan na namong manguli. Nagbaktas na may pabalik sa giparkingan og motor og sa dihang hapit na may maabot. Na-slide ko nga sakto gyud nga nabangga akong ulo sa bato. Nibangon pa ko dayon pero natingala ko nga na may basa sa akong dugo. Pagpahid na ako sa akong kamot, dugo di ay. Nasama day ko sa agtang og nagtulo ang mga dugo sa akong nawong.
hadlo ko noon kay kog dugo. Maong dali ra ng blurred ako ang pananaw. Pero nakit-an na lang nako si Charlie nga nagdagan paingon sa ko og dayon na nakong kakulaps. Wala na ako kabalo sa sunod nga nahitabo. Nakamata ko nga daghan ang saba og nag-alirong sa akong palibot. Nay nagpislit sa akong kamot. Pero ang una na ako nakit-an kay si Charlie nga nasa akong tapad og nagtan-aw sa kuha. Sa unang higayon human ang pila ka bulan, nag-abot og balik among pananaw. Wala na nako pugngi ang pagtulo sa akong luha. Ato nga time, pwede na ako muhilak. Nanay rason, sakit ako ang samad. Sakit ang bunog sa akong kamot ug tiil, pero masakit akong dughan. Gialalayan ko nila Charlie na mubangon, pero ginawakli na ko na iyahang kamot. Ug kay Lima og Alpha ra ko nang gunit. Na first aid na day ko nila. Nanay banda na akong ulo, pero medyo dako ang taba sa akong agdang. Mong advice nila nga moadto ko ospital para ipatahi. Si Charlie ang nagdesisyon sa tanan. Ningon siya na ang magdala sa ko sa ospital. Gisugo niya si Stella na didto pasakyon sa akong igagaw. Pero ako siyang giingnan nga dili ko kay Alpha ra ko mosakay. Tubag si Charlie nga ay napaginahi dira. Ako na magdala nimo sa ospital. Pero nitubag ko nga dili lagi ko. Mingon po na si Alpha nga. Ako na lang mauban kay Shara Charles. Dito na lang sakay si Lima kay Vince. Kitanaw yun ko ana ni Charlie. Nga murag na ay sagol nga kalagot o kabalaka. Human kay ni Duol na gina siya og niingon nga. Ay na pagdaghag arte. Sabay sa ko tara. Dili pa jud ko katingog ato. Kay samot na yung di ko kapangaway kay daghang mata ang nagtanaw sa mua. Isa pa, naa si Stella. Imbis na musunod ko sa yaha, yatubang na ko si Alpha o giagni na ko na manlakaw nami. Kung nabalaka siya nga nasakitan ko sa kong samad, dapat kabalo siya na doble-doble pa ang kasakit nga iyang gihatag sa ko sa pag-uban niya kay Stella sa mulaag. Og miingon na lang pod si Alpha, nga Charles, sa kuha na lang daw mo sakay si Shara. Ay kabalaka, ako na dala niya sa hospital. Sa moto nga wala na ko nilingi o nakikistorya pa kay Charlie. Bahala sila, asa pa sila manlupad ni Stella. Wala na ko'y labot. So kad ato, gihunong na nako ako ang kabuang siya. Og hangtod tuig ang nilabay nga nabisi ko sa akong kinabuhi. Halos tanang oras na ko kay naa sa eskwelahan. Namingaw na pod ang barkada kay nanarbaho na si Alpha. Kami kay halos tanan kay gaiya-iya na og paningkamot. Wausa ako naguyab-uyab kay humanon sa nako ang ako ang pag-eskwela. Naisarman po di ay ang kinabuhi nga single. Dinay one time, bakasyon to nga nilaag ko sa city. Dito ko nipundo sa kong igagaw. Nag-post ko ana sa Facebook na nagpahibalo nga naadto ko sa syudad. Nabasahan na sa kong isa ka amigo nga sutor po na ako. Bali nakailan ako ni siya kay igaagaw ni siya sa akong barat. Napuday siya sa city, dol sa kampo. Aplikante siya ato sa army. Gimbita ko ana niya nga mulaag didto silang boarding house. Kay gaboard man sila samtang naghulat sa schedule. Ako nga lagan kay nisugot rapod ko. Udto to nga nag-commute ko paingon siya. Ang landmark nga iyang gihatag kay gate sa DPWH og didto ra daw ko mohunong. Unya tabok lang daw ko sa kanto kay didto ang pasulod sila. Diretso kong biyahe maong dali ra ko nabot. Pagtawag na nako sa iya sakto di ay nga nagkaon pa siya. Ningon na lang siya nga ipasugat ko siyang ka-roommate kay naa po daw paliton sa gawas. Di daw ko mulakaw kay adtuon ra daw ko sa kanto yun. Gahulat ra yun ko sa musugat na ako, nga ingon ni man. Pila ka minuto lang, ang niabot kay si Charlie nga nagpayong. Nangasyak min duha sa dihang nagsugat ng mga pananaw. Wala unay nakatingo, pero ako ang unang niiwas. Sa pagkakita na ko niya, dito na ko na-realize nga di pa day ko okay. Nagpabilin pa di ay ang sakit sa kondugan.
Ang kalagot nga nitubo sa kong heart sa unang pagkakita nako nilang duha ni Stella nga nagmotor atong una. Wala gyud ay nawala. Wala na day ko kabalo sa status nilang duha. O napod ko ilabot. Hingon din si Charlie nga kumusta. Wa din ko katingog. Mura ba og namalik ang mga adlaw na bisan kay isa wala ko niya tingogi o wala ko niya lantawa human mi nagbulag dati. O siyang giingnan nga pagpretend nga dili ta kaila. Nasyak siya og nikatawa pero wa ko ni tanaw niya. Ningon siya nga anonsa ko wala na pod ko ni tingog. Hingon si Charlie nga hoy Shera dugay na to hangtod karon na alang gihapon kay kalagot. Wajud ko nagtagad siyang pangutana. Wa ko siyang giingnan nga napakay paliton di ba? Pagpalit na kay maghulat ra ko dere. Gifocus na lang dyan nako akong atensyon sa cellphone. Dugay pa gina siyang nagtindog sa akong tabangan o kabalo kong nagtan-aw ra siya sa kuha. Pero wa gyud ko nagtagad. Kadugayan na lang ana kay nilakaw na siya. Hambot og ngano to. Pero nikalit ra gyud og balik akong kalagot kay Charlie. Sumoto nga pagbalik niya, kay na siya bit-bit na cellophane nga naay daghang sulod nga apot. Gitunol niya sa kuha ang payong pero wa na ko gidawat. Wa na pud gyud ko ni tan-aw siyang mata. Motong niingon si Charlie nga, dawata na ba? Nitubag pud ko nga ayaw na. Salamat. Pero wala gyud na siya nilakaw. Wa ko siyang giingnan nga lakaw na daw aron makauli na ta. Pero ningon si Charlie nga mag-istorya pa daw me. Wa ko siyang giingnan nga wala na tay dapat istoryahan. Lakaw na dira kay ikaw man ang nakabalo sa ulian. Pag-una dayon. Hingon si Charlie, hindi ta manglakaw og di nimo tarungon na imuhang trato sa kuha. Pero ako siyang gitubag, nga lakaw na. Gitest yun niya ako ang pasensya. Wagin siya'y plano nga mulid sa dalan pa uli. Nagpangagot nako sa kalagot hangtod sa gikuha na nako ang cellphone o gitawagan na unta nako si Ma. Pero iyahang giilog. Ngayon si Charlie, nga istoryaha pa ko og tarong siya. Ako gyud siyang gipamalikasan. Ug ato na time, gitanaw na gyud nako na siya siyang mata. Pero nangilid naman hinuon ako ang luha. Ako siyang giingnan, nga unsa pa istoryahan nato. Di ba dugay na nimong gipatay atong panagila? Kinsa ba ang unang wa namansin sa tuwa? Kinsa ba ang unang wala nakiistorya? Di ba ikaw? Karon magdemand ka na istoryahon ka. Baga kag nawong ambi na ako ang cellphone. Pero wala ko nagdahom nga mohilak si Charlie. Grabe na siguro niyang pugong ato kay naghahangad naman siya naginhawa og lawom. Pero nagpakilid yod ihang luha. May gani kay wakay tawong nangagi ato. Ug taod-taod lang kay nanawag na si Mike sa kong cellphone. Maong napugo si Charlie nga itunol og balik sa ko. Nangutana siya kung asa nako. Kung nagkita na ba daw ming Charlie. Itubag ko nga pauli na mi. Naray gipalit ganina maong nalangay. Sumoto nga gihipos na lang ni Charlie ang payong kay di man ako dawaton para siguro mag-angay ming mainitan. Nibaktas na siya og una sa kuha ug nagsunod rapod ko niya. Wala mi nagtingugay hangtod naabot mi sa ilahang boarding house. Sumoto nga pag-abot na mo sa giabangan nila na room, nisugat day na si Mike nako. Casual rapod ako ang pagtagad niya na same lang sa mga magbarkada. Kakumustahanay unya share sa mga experience. Si Charlie kay naminaw rapod namo ni Mike pero naa siya sa distansya gamay. Pareho sila nga degree holder ni Charlie, mong pang officer ilahang target. Pasado na pod sila sa exam ug naa sila didto para sa physical fitness test. Tabian pod kay si Mike og hingataw unon kaayo maong na-enjoy rapod ko og paminaw niya. Ug kadugayan ana kay nangagda na siya og prutas kay nagpalit biadto si Charlie og apple. Nibalibad ko. Gingnan ako si Mike nga di nako type mo kaon og apple. Ug nihunong nagyud bitaw ko kaon. Nadamay ang apple sa pagdumot nako kay Charlie.
Nakabantay ko nga nilingin na si Charlie og lain kaayo og tinanawan sa kuha. Tig panit biyan ako na siyag apple sa una. Pero naman po'y laing prutas dito, na watermelon og mangga. Nangutan ako kung asa ang pinalit niya sa duha. Paingon niya na siya ang namalit ato mga prutasa, gipili na lang nako ang mangga. Nangutan pa na siya kung unsa kon type. Pinanitan ba or slice lang diretso. Anako na slice lang kay kutsaraon lang nako. Samtang giandam niya o giserve niya nako, padayon ra gyud ming nag-inistoryahanay. Wala ra gyud ko'y labot og naa si Charlie makadungog. Iyahan atong gibuhat sa kwadate nga kauban si Stella. May nang kabalo siya kung unsa kasakit iyahang nabuhat sa kuha. Ngano pud bitaw nga wa siya ni gawas usa para at least man lang mohatag siya privacy namo ni Mike. Hantod sa naboard na dito si Mike dito sa room kay pila na sila kaadlaw nagtambay. Mo nang kadugayan kay nanghagit na siya og laag sa mall. Giapil pa niya og hagit si Charlie pero wala ko nag-expect nga nisugot man pud noon si Charlie og niingon nga sige daw. Mosabay daw siya. Gisipatan ako na siya pero wa yun ko gapahalata kay Mike. Nakaila na midaan ni Charlie. Pagsulod ni Mike sa CR kay mag-ilis, gisitanan ako na si Charlie pero gihinay ra gyud kay nako ang ako ang tingog. Ako siyang giingnan na, nganong mukuyog pa man ka? Nitubag si Charlie, ay pagbuot kay di ikaw ang nangimbita. Tubag ko nga, og nibalibad na lang day ka. Ingon si Charlie, og mukuyog day ko, di man ko pungkol. Kung naa siguro may powers nag-spark na mong tinanawan duha. Gaungot-ungot yun ko sa kuwang utong. Mura ba og wala ra siya ang nahitabo sa mundo ha? Murag wa ni agi og wa naman sinako kay easy raman kay siya tinagdan. Samot na yun ko kasuya niya. Sobra tuig kay kong inanto sa kalagot. Unya relax ra kay siya siyang gibate. Wajoy bot. Pagkabantay na nako mogawasan niya si Mike, diretso na ko og tan-aw ana sa kong cellphone. Si Charlie na dayon ang nisulod og ilis. Bok da ilahang tawagan doa. Ingana na may usually ang tawagan basta sa naa sa field. Namura na pod noon may barkadang tulog gikan sa pagbiyahe hangtod sa naabot mi sa mall. Dili man hinoon PDA si Mike, mong di ra na murag chaperon si Charlie. Kung siguro og naka-move on akong Charlie, way siguro og nasugot na nako ni si Mike. Pero sukad man gud atong nahimong ex nako si Charlie, nawala na sa kong hilig ang mga high ug bay na lalaki sa kinabuhi. Simple ra gyud na lalaki si Mike, iyang liho kay pangrespetado bitaw. Bisan pag wala pa siya sa serbisyo, ang iyang barog og nilihukan kay pang official na. Lahi ra sa kay Charlie nga kiyat og nawong apil ang liho. Dahil nanulod mig sinihan na kaming tulo. Naon sa pud bitaw to si Mike nga gipakuyog man noon si Charlie. Napoy Charlie na imbis mo balibad, ni sugot pod. Ako ra gyud ang wa nag-ayo ang buot atong laaga, pero wa gyud nako gipahalata kay Mike. Pagpangaon na namo pagpanihapon, si Charlie na ang gauna-una og adto sa inasal. Mao man na mo ang ginaadtuan sa kami pa. Wala ko'y nabuhat, kundi ang musunod. Si Mike ra po diyang gipangutana sa unsay gusto kay kabalo naman siyang wing sa kuwang hilig. Dili ko sure kung nakahalata na ba si Mike pero sa kadugayan kay napansin yun na kung ginahatagan o hint ni Charlie si Mike. Limitado sila sa rice kay kinahanglan nila ang proper diet. Napil na lang pud ko og limit. Nagsige ra og share si Mike silang kaagi ni Charlie pag-exam. May expectations nila kung masortihan sila na makasulod sa training. Naminaw ra pod ko nila. Pag human og kaon, manggawas noon tami paadto sa roof deck. Pero kay kaihion man ko, nananghid na lang sa ako nga moadto sa CR. Gibiyaan sa nako silang duha ni Charlie. Pero di gyud maayo to nga idea nga nagkuyog mintulo. Mura yun og nausab ang nahitabo adtong didto mi sa underground river. Ang kalahian lang kay nabaliktad among point of view ni Charlie. Galagot yun ko o ganong nikuyog pa siya nga naman unta siya'y choice nga magpabilin. Di man pareha atong paglaag na mo dati nga wako'y choice kay naman si Lima o kami man ni Lima ang barkada.
Pasalamat siya kay di ko parihan nilang duha ni Stella dati na kulang na lang kay Amigason. Mga ahak chod. Bitaw. Pagbalik na ako kay ni Ismail na si Mike sa kuha. Pero nakaramdam ko nga naagyoy murag mali. Hilom nga naon sa ba. Gikulbaan ako. Pagtanaw po na akong Charlie. Otro pong walay istorya. Naglaka na may padto sa deck. Gwapo man og view kay naay daghang fountain. Dirapod kaayo daghan ang tao kay weekdays man to. Wag yun na ni bulag si Charlie na mo bisan kaisa. Ganahan ra po na siya uban-uban bisan na ako. Parehas min tulungan nagtindog og naglantaw didto sa atbang sa highway. Danikalit lang ingon si Mike nga muna lang siguro kog uli siya ra pag-istorya sa mga duha ni Charlie. Didto na yud ko nagka-idea nga gitug-anan yun siguro di ay ni Charlie si Mike, nga ex ko niya. Nibukal jud kalit ako ang dugo. Gisipatan ako na og maayo si Charlie nga nagtan-aw ra pod sa kuha. Napansin ni Mike ang tensyon sa mga duha ni Charlie. Maong nagpataas na siya kamot og nahimo na nona mo siyang mediator. Gibalin-balhin na niya ang tan-aw sa mga duha kay wa man gyud gusto mo unag tingog namo. Naay mga gipang istorya si Mike kadyo og nilakaw na siya. Gitap ni Mike akong abaga human kay Charlie na pod. Usa siya ni wave sa iyang kamot og nilakaw. Gilantaro namo nga nagpalayo na si Mike. Samtang ako napungot na yun og maayo. Bisan unsaon yun nako og inhale og exhale. Wa yun madala akong gibati og giatubang nako si Charlie. Ako siyang giingnan nganong man gyud ka. Giina na takang ayaw ipahibalo kay Mike pero gibuhat yun mo. Para unsa. Wala gid siya imik. Siyang giing nagbalik. Ikaw nga nakigling kay Stella sa una. Gihilabtan bata ka? Nitubag si Charlie nga. Walay kami ni Stella. Wala yun ko kapugong og libat sa kong mata og sarcastic nga ni katawa. Gigil na kayo kong kamot. May gani kay di ko violent na klase sa babae. Ako siyang giingnan, so walay ka mo. Kay failure inyong relasyon, mandamay na lang ka. Tubag si Charlie, dili pa man mo uyab ni Mike. Tubag ko nga, dili pa. Pero ay kabala ka kay hapit na. Ni-action na siya duol na ko pero ni atras pud ko. Ingon si Charlie nga, ang gusto na ako kay maminaw ka, nga mag-istorya ta. Tubag ko nga, para asa pa ba? Overdue na Charlie. Kung sa produkto pa na, expire na. Sobrang tuig na tang murag di magkaila. Kung sa paberason nga bag-uhon pa nato kung nasanay na ta. Pero sa kung una-huna, sakto ra pod nga giistorya mi kay hagbay ra na akong gilomlom akong kalagot niya. Panahon na para makapaningil ko niya. Huwag ako pa siyang giingnan, nga huna-hunaa nga ikaw ang unang wala managad pagkaugma. Gihulata ka. Dili lang adlaw, dili lang simana, dili lang bulan. Nagantos ko. Wa ka naman sin. Pero giagwantan ako. Kay nilaom ko nga isa ka adlaw, human sa tong panagbulag. Mubalik karagihapon ka sa lugar nga atong ginakitaan. Gipaabot ta ka nga magpaubos ka, pero unsa hinuon imong gibuhat. Gipakita nimo sa kuha nga dali ra ko nimong ilisan. Gipamukha nimo sa kuha nga ako ang nagkulang. Wala na siya katingo. Nagpugong ra siya siyang luha samtang ginaihap nako ang kadasayop niya. Ako pagi siyang giingnan. Nga nanlaag ta sa underground na kay choice nga dili nimo ubanon sa Stella. Kay na ako. Pero unsa imong gibuhat? Naghuna-huna ba ka? Wa man lang kay pakialam sa kong bation. Basta kay magmalipayon ramong duha, diba? Og ngano bang nagbulag ta? Nangayo ra ko si muha gamayng panahon.
Pagsabot ra ako ang gihangyo nimo. Okay man unta ta sa una. Mabuhat man gihapon unta nato ang ginabuhat sa mag-uyab kung kita lang duha. Kay para asa pa ba ang validation sa uban? Nga kitang duha kabalo man tang uyab ta. Pero unsay imong mas gipili? Sa kagustuhan lang yun nimong ipakita sa lain natong relasyon. Gipapili ba ko nimo? Kaning tanan hagbay ra na akong gustong istorya si mga yun. Hagbay na. Tuig kapin Charlie. Bisan hay na lang unta nga gikan nimo. Wala ko'y nadawat. Sige daw be. Pasabta ko si mga rason. Ipasabot sa kuha o ganong human sa tanan. Relax ra kay kang moatubang sa kuha karon. Tubag si Charlie. Nga tuig kapin siya ra. Bisan ba kaisa gipakita nimong nasakitan ka human sa panagbulag na to? Bisan ba kaisa nga giparamdam ba nimong apektado ka nga nahuman natong relasyon? Wala. Bisan isa ka trace, wala. Nagbulag tag Biyernes sa gabi eh. Pagkaugma sa adlawan, malipayon na kang nakigatubang sa atong barkada. Namurag wala ra nimo ang tanan. Oo, gipapili ka. Pero imbis na pilion nimo atong relasyon, gisakripisyo no nimo. Yano ra kay kang nibuhi na murag way pili ato ang napundar na relasyon. Nagulat ka? Nga gawon na una man gani kag lakaw nga Domingo pa lang sa hapon. Dungan ta dapat nga manglakaw kada Lunes sa buntag, di ba? Pero Domingo pa lang, nilakaw na ka. Ikaw ang nag-pause sa tong relasyon. Ikaw po dapat ang nagdesisyon kung gusto man dahil nimong i-resume. Nagpahibalo ba ka na interesado pa ka sa kuha? Wala. Opposite tanan imuhang gipakita. Nitubag ko nga, so sala na ako nga insensitive ka. Isa pa, unsaon nimo pagkabalo kung bisan ka isa, wa ka ni tan-aw sa kong mata. Ay ko sala Charlie, kaysa atong duha, ikaw ang unang nakipag-link sa lain. Daghan pa yun unta kog ipaningil niya. Pero nitawag na akong ig-agaw o gipangita na ko. Basin daw og maunsa ko sa gawas nga gabi ina. Paulio na daw ko dayon. Og ako siyang giingna na lang timan ini. Mudawat kong ako'y maayuhon nimo sa paghatag og rason nga nagkabulag ta. Pero imuha ta ng sala og nganong wala ta nagbalik. Nahilom siya ato. Abi yun siguro niyag magpalupig ko niya. Nitalikod na ko ana og nagbaktas palayo. Wara pod siya nagpugong og di yun ko niya hagiton og siningilay kay mahapak yun ako siya listahan. Isulat yun ako sa Manila paper ang tibuok ngalan ni Stella. Sa moto nga pagkasunod adlaw ana kay nag-text si Mike na mag-jogging daw siya sa jogginganan dito sa city. Mong niadto pod ko og naka-sportswear. Nag-jogging min duhaan na og pila ka rounds. Usa amin na mahuway og nag-istorya. Nangutana pa siya kung kumusta namin Charlie. Nipahiyom mara ko og kibit balikat na pasabot. Kay ambot lang. Ningon pa si Mike nga maayong lalaki daw si Charlie. Maayo kay mo tagad. Tubag rapod ko, ang ambot lang pod. Ingon pa si Mike nga una gyud nako nakit-an ang imong picture sa iyang cellphone. Wana ko to natuyo kay gibilin raman to niya sa may lamisa. Na-notification og pagsigas yang cellphone nakit-an ta ka. Natingala pa ko ana ang nganong ikaw iyang screensaver. Gi-check pa na ako to nga picture nimo sa Facebook ug mao man gyud. Ikaw gyud. Gawnhaw na gyud ko og unsay connection niyan do. Wala gyapon ko ni tingog kay naminaw ra ko niya. Pero murag nalipay akong heart sa nahibalan nga ako ang gihimong screensaver ni Charlie. Ingon pa si Mike, nga di ba gamay ra kayo ang kalibutan. Nagkaila pa min Charlie, unya magkaila po day mundo.
Pero ako nangutanan niya. Natimingan po niya nila agad rin. Mao na tong naimbita ta ka atong ni aking adlaw. Kumusta ba inyohang panagistorya? Sa mo to nga gi-share na lang na ako kay Mike among kagahapon ni Charlie hangtod sa nahitabo sa mayaging adlaw. Ambot og nganong ing ato ang dagan sa kong kinabuhi. Ang ako mga sutor kay nahimo na noon akong listeners. Dati kay ako ko nag-share about kay Charlie sa dili pamiuya. Ato na time kay Mike na pod. Pero thankful rapod ko silahang pagsabot na ko. Ingon pa si Mike, pareho mong naisayop duha. Gipagtigbabaw ninyo ang pride ug hate ug nakalimot mo sa gugma. Pero kanilang yun ako ang masulti ni mo, Shara. Mas nindot mabuhi nga walay pagdumot. Mas nindot mabuhi nga wala kay ginadalang excess baggage sa kagahapon. Masapsay imong otok kumatagan og tubag imong mga pangutana. Kaysa magpabilin sa imong otok og kasing-kasing hangtod sa hangtod. Sure ko nga napay gugma si Charlie nimo. Sure pud kong gugmaan pa kaniya. Tanggalan ninyo inyong pride ug pag-istorya mog tarong. Kamor gyapon duha ang mag-antos ana. Nitubag ko nga. Salamat Mike. Pero ako kabalogod ug asa ko magsugod. Kadumuduol manggod siya sa kuha kay maglagot naman hinuon ko kay di man pud siya magpopos. Nakoy gusto makitaan siya ha pero di yun na ako mahagilap bitaw. Kanang tinuod nga pagmahay o kanang pag-angkon niya, nagkamali siya. Nga sayop siya. Tubag si Mike, basin wala lang po nimo tarong nga og tan-aw pa. Or basin ba ka ha, nag-focus lang ka sa negative side o nakalimot kag appreciate sa positive side ni Charlie. Nakaunahuna yun ko gamay ato. Didto kay murag na guilty ko. Naman tamang pa nag-istorya ni Mike na daghan ko og na-realize og nabawas-bawasan akong bugat nga gidaladala. Wala pod ko nausab og kasaag silang boarding house kay wa raman pod ko nagdugay ana sa syudad. Bali ni uli ra ko dayon sa mua human sa pila ka adlaw. Wala ko nagsaba ana sa mong barkada nga nagkita mi ni Charlie og siyahang katikaran na naaday plano nga magsundalo. Kadugayan ana, kay nag-post na si Alpha sa group namo og congratulations para kan Charlie kay ready for training na ligi. Wala pa gani siya nagsugod og training pero lieutenant na ang tawag siya sa akong mga barkada. Naka-proud pud biya akong palaron nga maabot yun niya. Gikumusta pud nako si Mike og napasar pud niya ang tanan og sama ni Charlie for training na pud. Usa pa man milakaw si Charlie paadto sa Luzon. Nag-arrange na og despedida party ang barkada para siya. Overnight swimming sa beach resort. Higpit ang bili na bawal magdala uyab. Dapat kaming barkada lang tanan. Then pagkabalo sa kong mama nga manglaag na pud mi. Daghan kay na siyag mga pahinumdom sa kuha. Ingato na akong mama. Sukad pagka-disgrasya nako, nahinay ang laag sa mong grupo. Nabalaka ang mga ginikanan kay basin unsa pa ang mahitabo sunod sa mua. Mo nang focus mi og kalit sa eskwelahan or di ba kaha na narbaho na ang uban. Hangtod sa naabot na yun ang giset na date kung kanus-an na bakante ang tanan. Nag-iyahay mig pangadto sa resort ug depende sa kung asa ang gipanukaran. Nayubang nagmotor na apoy mga nag-commute lang. Patlak style to nga laag. Kung say kayang dalon, dalon. Pero nag-commit na midaan sa group sa makayang dalon para di magparehas. Nag-iyahay pod mi og dinalanay og tent namo kada isa para di na mi mo gastos og renta sa cottage na tulugan. Unang naabot si Alpha didto kay gikan naman siya sa syudad. Siya na nagkuha sa cottage na plastaran sa mga dala ug nagrenta pod siya og video kihan. Sunod ming nangabot ni Landrina. Kaming ubana ang nag-commute. Dayon si Charlie na og nag-anam-anam na yun hangtod sa naabot may gisiyam kabuo. Mga alas 2:30 na to nga nakurumi. O ako ni pansin sa kay Charlie. Pero kabalo kong ginatanaw ko niya. Siya rayod ang bida dito. Bilib kay siya ang grupo. Bisan nalipay ko para siya ha. Ayud ko ni tingog ana og nagpahilom-hilom ra kong nag-arrange kunuhay sa mga pagkaon. Nagtinabangay mi og taod sa tent kada isa. Excited kayo ang uban
kay murag nakagawa sa hawla. Kay dugay na gyud pod na wa may naka-outing na tropa. Nag-iyahay sa mga trip nilang buhaton. Ang uban kinaglaglaag, napoy nangaligo na, ug silang 3 na og ayan kay busy didto og kanta-kanta. Wala po na ako napansin nga si Charlie og asas siya paingon, kaya wala naman po dito. Nilakaw ra pod ko nga nadugay kay nakadesisyon ko nga libuton ang resort. Niabot pa ko sa kinatumyan gyud pero nibalik ra pod ko dayon. Hangtod sa nakaagi ko sa may garden nila dool sa may kantin. Busy ko nga gatanaw-tanaw sa mga landscapes ug mga klase sa hanging plants. Ug wala gyud nako napansin nga naaday na si Charlie sa kong likod ug nikalit og tingo. Nakuratan jud ko. Nakagunit pagani ko sa kong dughan sa kakurat. Paglingin ako siya ha, kay seryoso kay na siya og no. Nung tana si Charlie, kanus-a pa ko nimo planong pasayloon. Nitaas jud ako ang kilay. Kay sukad-sukad man yod, wa ko kadungog niya nga nangayo og pasaylo sa nahitabo namo. Tubag ko niya, ngano? Kay kanus-a ba ka nangayo og pasaylo? Tubag si Charlie, idi sorry. Nitaas pa na og samot akong kilay ug ang pinakamalditang facial expression akong gipakita siya. Ingon si Charlie nga, sorry na gani. Tubag ko niya, nga imuha na imo ang sorry na gawa sa ilong. Nagsugat jud iyang kilay. Ingon siya, unsa di nga sorry imong gusto. Tubag ko nga, kanang kinasing-kasing, di parehas anang imong sorry nga pinugos. Kayang iyahang lihok manggod kay murag dili yod kinasing-kasing. Lagpas ulo gihapon iyang pride. Hana si Charlie, kadaghan yun na niyag arte eh. Nitubag ko nga, ug di nimo kaya, di ayaw, ayha na kog istoryahag kaya na nimong ipaubos na imong pride. Hana siya nga, ikaw ra may taas og pride na tundua. Nagsorry na gani ko, di pa yun nimo dawaton. Tanawa ra, mangayo pa ganay sorry, unya mangaway pa. Maldito yun. Ako siyang gingnan. Wow. Gusto ka record na ko na imuhang pagpangayog sorry aron ma-assess nimong hungaw ra kayo sa ilong. Tubag si Charlie pod nga, ikaw daw hatag og sample kung unsa na imong standard sa pagpangayog sorry. Kay ikaw ra may nakabalo og unsay makapasara sa imo. Ako siyang giingnan nga genuine nga sorry ako ang gipangita. Ug dili lang kay gikan sa tumoy sa dila. Nakapanghilamos na gyud na siya sa iyang kamot. Frustrated na siya kung saan niya pagpakagat sa kuha. Kaya wa man gyud ko'y plano nga makiistorya og tarong niya. Taud-taud lang kay gigunita na niya og galit ako ang kamot o giguyod ko niya pabalik sa cottage. Grabe na kong lugnot og tuyok-tuyok sa kong pulso kay naning kamot gyud kog tanggal. Pero hugot yod iyahang pagunit. Kapila na ako siya giingnan nga buhian ko, pero nagpadayon ra gyud na siya og lakaw. Mura siya gawin na dunggan hangtod na abot na gyud mi sa cottage. Dali ra kay namong nakuha ang atensyon sa tanan. Halos nabalik na ang tibok grupo dito og natingala na sila kung naunsa ming duhang Charlie. Nangasyak yod sila. Gidala ko ni Charlie sa tunga o gibira niya na ang monoblock chair sa kilid o gibalhin sa tunga. Human kay gipalingkod ko. Natingala pa na sila kung naunsa dyan mi. Dayon gipataas ni Charlie iyang isa ka kamot, mangwa na'y lain pang nangutana. Nihunong na og galit si Trina sa pagkanta. Nanigara na ang mata sa tanan, kay puzzled kaayo sa nahitabo og sa giakto ni Charlie. Sa kuwaryo na siya nagtanaw ug seryoso kaayo iyang no. Ningon si Charlie, nga lingkod lang dira ha, ayaw og hawa. Kung pwede lang yun mo abre na lang ang yuta human kay kanon ko.
Init na kaya kung nawong sa sobrang kaulaw. Nangurog na pod ako ang mga kamotog din. Perti pod kakusog ang buto-buto sa kundugan. Public iskandal na gyud ang gibuhat niya. Pero ang napansin ako, kay na-enjoy ra pod nga nananaw ang mga barkada namo sa palibot. Gikuha na niya ang songbook o gihulog ang kanta nga The Past. Pagkasabot nila nga mao day ang purpose ni Charlie nga nako sa tunga kay para kantahan. Ipang-stop ni Trina ang nahunang hulog na kanta para ang The Past na ang ma-play diretso. Pagsugod bitaw og play sa kanta kay nagdungan gina sila tanan og react. Gipang kilig og maayo. Ug ambot lang kaajud. Samtang ako, gamay na lang yung kulang kay mag-collapse na ko kay di na nako ma-explain ako ang gibate. Wag yun na walaan ni Charlie iyahang pagtanaw sa kuha. Ako pod, kay nagtutok ra sa iya. I was wrong when I hurt you. But did you have to hurt me too? Did you think a revenge will make it better? I don't care about the past. I just want our love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. But you must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, because there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Sa sagol-sagol na kong gibati, kadugayan kinitulo akong luha nga naminaw niya. Di na ako ma-explain ako ang gibati. Mura kong nakagawa sa presuhan, not physically but internally. Kitabo na lang nako ako ang kamot sa kong nawong og nihilak na ko og taman-taman. Sukad-sukad strong kay ko sa matasuban. Isa ka beses ra ko nila nakit-an nga nihilak. Ato lang nasamad ko. Walay lugar ang sadness sa kong nawong og naagani ko'y laing kauban. Mapabarkada man o pamilya. Pero ato nga time, wa na ko kapugong sa akong emosyon. Kay nagtsabaw naman jud ko. Gigakos ko ana ni Charlie na padayon gihapon siyang nagkanta. Pero kadugayan kay nilubad na po dihang tingog kay bisan siya. Naghilak na po. Ihuman niya ang kanta nga puno gyud og emosyon. Daningon siya. I'm sorry, I'm sorry. Namakpak pa jud na among barkada namo sa palibot. Og taod-taod lang kay ni syagit og gruphag. Dayon nandol ang sila tanan ug nihagi sa mga Charlie. Ang uban sila ha kay murag nang hilak pud og apil sa mua. Hilak na dala sa kalipay. Pila pod ka minuto o sa minahuman sa comfort hug sa grupo. Pagbuhi na, kay nag-iyahay og pamahid sa luha og nangataw. Ingon pa si Trina, nga lain lagi kay mo mandamay lagi mo. Nagkatawagi na sila nga naghilak ko'y lag-ingon si Trina. Ingon pa si Ayan, ingon bawal magdala og uyab. Kabuing, na inside job man dayta. Nitanaw gina si Charlie sa kuha og niingon nga, aw, paulion mi ninyo, manguli rabod mi. Dini katawa siya. Nitubag po na si Ayan, nga ay na, basin asa pa na nimo ihapit si Shera. Hoy rajod ako ang naingon, perting pangatawa na mo. Nitindog na pod ming Charlie og nag-agbay na siya sa kuha, og ako kay nagunit na siyang hawak. Nangutana pa na si Trina kung kanus ara di ay nang the past ninyo. Pero si Ayan ang niatubang kay Trina og niingon nga, ikaw yun no, perte yun kakutihan. Naminaw ka sa lyrics, nga let's not bring the past back anymore. Unya, mangutana pa ka og kanusa. Hingon si Trina, may manang naatayhanaw ba? Atik-atik yun ka oy. Kabaluman kong interesado pud kang mahibalan ang backstory nila. Style mo jud. Pero nito bagi si Alpha, tama na. Mag-enjoy rata diri karon. Magpinasaylo ay og pairalon ang gugma.
bawal ang kaguot. Sa moto nga giplay na ni Trina ang tropa na kanta sa shackle ug dungan ming tanan nga ng hanta. Pinakasaba yun mi didto nga cottage. Best yun kay to among panagbarkada. Kanang makaingon yun mi nga enjoy kayo ang tuig nga mga youth kami. Dayon pagkagabi na yun, human pangaon, kay gipang ready na sa mga lalaki ang pang bonfire didto daplin sa dagat. Nag-alirong ming tanan. Nagklase-klase rang istorya, mga kaagi, na mga kahadlokan ug unsa pang gustong i-share. Napoy tigdala og jokes namo, naay tigatara. Basta complete package ni amo ang tropa. Pero ang nakanindot yun dito kay walay inom. Abunda lang mi sa pagkaon og soft drinks. Pagkahuman na ana, kay gusto mga tulog ang uban. Then pagkahuman na ana, kay gusto nang mga tulog ang uban. Nanghipos na mi para walay mabilin nga hugaw sa beach. Pero kami ni Charlie kay nagpabilin. Namalhin lang mi sa may bangko gyud dapit sa kahoy. Tay nagsorry ug usab si Charlie sa kuha. Nagsorry pud ko siya. Daghan mig mga realization duha. O gipang enumerate pa namo ang amo ang natun-an sa nangaging breakdown sa among relasyon. Pero ang pinakanindot kay ang na-realize namo nga pareho nga wala day mi naghunong og paghigugma sa usag-usa. Bisan pa man sa pagkalagyo na mundo. Nangatulog mi ni Charlie atong hapsay ang panghunahuna o kasing-kasing. Tinuod yod na mura mi og nakagawa sa hagbay ranamong gidala-dalang sakit sa dughan.